Nganong ikaw raman Benjulin, nganong ikaw raman. Asam to yung uyab nga nakapabuntis nimo, pariya to. Pariya to. Yung slakong tong kumo ron. Tawag ka papa. Muni si Hilpa. Kung uyab. Ay, pa. Unsa ta? Ay, Mapaka lang na palungan yung mga nga, palungan nga ako ha. isugan ng papa. Ikaw uyab sa akong anak do. Ha? Kuya, ako yung uyab. Yan. Ako po'y amahan sa iyang gisabak. Unsa man ay pagkahitabua do, nganong nabuntis na akong anak. Ha? Ay, ingalanin ni siya ay. Kanang ingalanin ni siya ay, mga nabuntis mga anak ya. Nag-ingalanin niya ay. Askang malasa sa akong anak ng taon ay nakaminyo yun tawag alik-alik nakataymig yun yung taon. Ingon mo siya. Hoy, Dong. Hitabo. Dong. Oy paminaw dong. Ay, sorry. Dong. Unsa may trabaho nimo ron dong? Wala ya. Wala pa ko'y trabaho ya, kaya nag-eskwela pa man ko. Akong plano yun ya, kanang tulo ka kurso, HRM, NARS, o kuan, seaman. Oh, so nalaligan human na ng usa ay. Wala pa ko'y nasugdan yun ya, kaya plano pa man to na ko nga tulo ka bukong sa kuan, nga buntis man yung anak. Askang hambugiruan ng bataa. Yung sa may buhi nimo akong anak dong. Ha? Sa karon ya, murag, kanang tungod wala pa may trabaho. ITM lang sa miya. Oh, ITM. mayo kay nakaitiin. Ano, ay tama ba? Askang. Mangayo, mininyo, mangayo kod mi sa akong ginikanan. Askang inataya gining bataa. Yan ang ginigan makasuporta din nimo na di sila nindot nga trabaho dai. Mga kuan ya, mga edukado, gidukada man akong mga ginikanan sa diya. Kaya akong mama kay nurse man. Nurse sa balay. Yeah. Ang akong papa kay kuan kanang pilot. Pilot sa tubaan dito sa musilingan niya, naghamang lubi dito. Kabuhi ka kasi mong wabot nga anak dong. Kani yan, naan naman yun yung sa bakya, kani. Naan naman yung bata, ya. Amo na lang yun yung paninghaon niya. Kaya kung okay rami mo, ya, mangayo lang sa may panggatas ninyo. Askang bagaag na akong tawhanag yun. Wala naman yung may mahimo ana ya, kaya naan naman niya, gigugmaman ko niya. Dako man kani siya gugman ako. Halos kada gabi gani sige ni pang anak ko. Pang ama. Sa karon niya agwantahan lang sa miya ha. Kung mga iyo minimo ya atagi lang sa miya. Kay kung mahumana na ko akong plano ya tulo ka kurso ya. Biyaan mo na mo ya di mi mo tabang ninyo. Kayong apo yung taon niya, luwi kayo yung apo. Bagaag na akong duha sa. Lipay man kayo mo sa inyong gibuhat. Salamat kayo ya ha. Salamat kayo. Pwede na ako matog din sa inyo ha.